Ano punta kay babe, ano eh, kay mingaw kayong kinabuhi sa single. Babe, diri doon na po ko babe. Kini ako'y halad ni mo nga kaning red horse kay kabalo ko gimingaw nagginaminom babe. Tapos tabako kay kusog bagay kamuin kay bug tabako. Ako lang unahin kay babe. Na para safety ang imong pan, safety mong kalag nga nakitabakong usap-usapon sa guwa na kay ngipon. Tapos sinaminom ka good horse. Ha? Okay, anniversary ba na to karon? Nga pag anniversary mingaw na kay ko kay ako na lang isa nga ikaw. Pahuway ka na maguna-una kay sugi kami kay bug tabako. Bingkib naman ka. No? Tapos ako ane lang nasara na lang ko ane kay una lagi si pare ay kalag naman ka. Mari. Kasi pare na nag-inom-inom pa nag-usap-usap pag tabako. Hala. Hindi na Okay, ako mali ka na siya. Chicks boy na ba kayo na ba? Sa balay kay na itong mga itoy dito sayang Sayang mga ginabuhat itong mga itoy na to. Grabe na ba mag-inom-inom ra ba tag lima ang chicks? Muli na ko. Karon lagi na si pare gud tug-an na mauli man aron laton nako. Pare na unsa man ka pare? Ikan ko bisitang ay marino. Ulam ko ni magingan pare nga mana day ka diya pare. Imo magibiyaan. Unsa day ka diri? Dili magbisita po ko kang Mari kay gimingaw na ko kang Mari. Karon ba ito yang unsa ito anniversary ninyo? Oh, Agoy. Sige pare, sailong lang ta pare ha kay magnagkot sa pug ko pare. sige Sige pare ha, okay ra pare ha. dagkuti imong kalag. Oh. Dagkuti imong kalag pare. Tabi. Mayang adlaw diya Mari. Kanang dili dito gikan uban ha Mari. Hoy Mari, wa gid ka kabalo Mari ba nga. Hoy nagpauwi-uwi ra to Mari. Sus Mari, in town Mari kada si pare nimo ay imong bana Mari. Sus tagagabi, taglima intoy. Check sa ana Mari. Lahi-lahi pagid Mari. Nya Mari, wa na uli-uli Mari, yung mga itoy dito Mari. Way bahog-bahog Mari, naingon nagkatongkuan Mari. Naingon nag mga tikling, way mga kaon Mari. Hoy abi nimo Mari, katong silingan nato nga si Inday Bagang. Uy Mari, magkita sa alas 12 gabi Mari dito CR. Likod sa idong CR magkuhit-kuhit ang mga buwang mga luod kayong mga naong. Nga Mari, kaila atong kumare nga sa kasal? Agoy Mari, gapil pag ni pare. Gidugit pag basta kadlawon. Anong mo tongtong nag mga alaon na Mari? Mag-chat-chat ra Mari kay high-tech naman ron kay millennials man karon Mari. Mag-chat-chat lang Mari. Wa na Mari si pare mag-video call na sila, mag-video call kay kalaagan mo ko dito kay mga marit kabalo ka sa ko nga maritis kayo ko. Mari. Kara si pare, kutob sa makit-an na niya nga mga bayo, bayot, bakla, maun sa dia. Laras basta mauban lang saya Mari. Na kanay mong imong kanay inyong balay Mari. Na nanay wakwak man eh. Pabinuang dia Mari ha. Pabinuang gid dia Mari. Gatugan ra ba ko Mari gun sa akong nakita Mari. Nya Mari, kanay imong bana. Kanay inyong balay himo ra ng lodging house. Imong mga bata, himo na sa luguon kay bala Mari. Si pare wa na sige palami in taon Mari so kay nga nawala ka Mari. Na, ito yung pagkabridira gyud way laras. Abi nimo Mari, kato inyong bawl, kato inyong mga kusko sa tuhod, ang inyong mga atong mga panaksan ninyo nga mga regalo. Agoy, gipang regalo sa bayot in taon Mari. Naunsa naman imong bana nga si Bubong oy. Sus in taon Mari kutob sa makita nga makortahan Mari. Ibaligya pati imong mga pante Mari kato mga busloton. Na gibaligya gipaw kay gi-online ceiling niya Mari. In taon Mari, maluoy gid taon ko sa imo Mari. Kay sa taman gyud nga ni panaw naman ka Mari. Ako lang din mo sulti sa imong mga makita na ko ta sa imong bana Mari. Maluoy pud taon ko sa imong Mari, mga mutugan ko sa imong karon Mari. Mari kanang ay nani ko nalimtan Mari kanay. Uy gabi Mari. Wa gid nakotoyo Mari muging ani ko Mari kay magsuri ko sa imo Mari. In taon Mari na apil nadugitan gyud pare Mari kay nakainom gyud isa ka buti nga fighter. Na nakalima gid mi karon Mari. Pasensya gid kay Mari. Yawa ka Mari. Ay, Mari, wag na ko ituyo Mari. Mato na ko Mari. Kato inyong bawl, kato inyong mga kusko sa tuhod, ang inyong mga atong mga panaksan ninyo nga mga regalo.
Agoy, gipang regalo sa bayot in taon Mari. Naunsa naman imong bana nga si Bubong oy. Sus in taon Mari kutob sa makita.